sa kato nga. Grabe nga hakot. Ha? Taga kay hakot. Nandito kayo, ginarugog na kayo. Kasoy nakanasin? Kasili ba? Parang mabugto apil lang taga ba? Apil pisi. Wala. Ya, one ba to, duha ba to ka. Silent friend. Nylon thread gidikit na ako, duha pa gid ka taga. Karan guro to dito ah. Ang akong duda to, kay dako ko to salmonan. Bakit asawa mo kahit ninyo ron? Ako dito kayo. Caltex. Caltex siguro. Sa may gi. Sa may gi kuha na ning hakot. Gidugok na malagi na ada pa dong. Dili man ako ibutang ang bugas. Bimbog labay. Na. Sa kasili na, di aring ibutang ni. Aring lingawan na mo gabi sili. Jubet. Ya. Bimbo ah. Ya ako naman makalito bukod na ako. Wa man ako na ibutang dako dinda. Naman nitapan na yung kulig ko dami na si Jobert. Bimbo na wala ba ni kuha kan tago. Wala pa no. Dokter kayo mo. Wala naman na ikuan diha. Wala na ikuan nanan no. Wala man sila murag pitik ang lubot no wala. Abi nimo kwato sa tubang. Wani man day mo atras. Atras ba nang uwang atras. Ah. Dila kayo dagko kay uwang. Abot man. Ako ispat na ko. Balo Babaw. Ya. Ha? Maabot ra ba pag ayo ang katong kilit ko. Gamit Kung abot man ako, abot. Ay ispat daw kani. Ang kilit. Pero ang katong dito pinakatong nga bitaw nga daghan dahon, di na ako makita kaya ang dahon makita. Kaya ako kay makita na lang. Murag duda ko na ditong tong kasiling at ako. Lam, ako kaw na gabi nga akong tarugon og kahoy ba. Dapat ito ang kawi dito. Na. Wagay ko na matay tarog og kahoy ba. Kaya buwang. Ha? Kaya buwang. Dagko kay uwa. Nalingaw kay ko sa linaw, sigog basbas sa linaw. Na jubit. Dito ko pang bukuro na ako, dagko kayo. Sabi na tapiruin. Buwang taon niya, bahalag na ba Puno ng ang ulo? tapiruin ay. Bahalag na ba ng ulo? Sound ta. Puno ang tapiruin. Hindi tawag. Yan. Yan. Ha? Bahalag na ba doon niya akong ulo? Sound na to. Kamu ka na nun. Nalingaw kayo ng isaw gabi yo. Ay lagi bin. Niya kasaw man ko ato man. Nakakuha ba ako kasili nga dako pas kus kamot akong gibuyan. May pakikailo. Luoy man. Mga balabana nimo mga 5 ka tuig dako na Ay, kana. naku na tayo. Mga murag salmonan da. Ay, naku. 5 ka tuig. Munay ko anay mo nay naka lain sa taga. Ang taan Kamay. ibiya nimo mapili kung kinsay mo tukob. Gagmay pwede mo tukob. Dagko baya sila kuan. Mana ta? Baba. Pagtanaw na to nga, gamay, pwede man ya, di na nato. Tirahan, di man nato matarong. Pag inyog dako, tira. Pero atong nakawa sa taga, ako, ito yun. Ang imong hiniktan, pahato nga ako da. Double man tong nylon. Ayun na, tingalig ito loy kay, di anak man tong ako loy, ako loy. Tinga ko loy, kinawa. Pero ang imong forma sa baugan, wala mapo, utro. Wala, ora. Naputol ang kuan dai, naputol ang pisi. Itong nylon na nylon. Dubul-dubul na. Dubul-dubul ba ng nylon ako na tanaw ng puno sa nylon. Ang kamot tapakan kasi dili ko baglagan. Waka mo ay nakahilanat mo na. Kailan tanong naman ko kahapon. Wala na usab ang kuan, ang bawg. Kailan tanong naman ko kahapon. Wala na usap kay dako man, mo man aning bagtak na ko ang baw. Aw dako dai. Ibabag mga kahoy ba dako. O dahil na nambira kay. Mutagi ta mo kada ingon ani ang kamay oh. Manangwas bimbo mga kahoy ba. Dako ay sundang. Ay sundang ba ako? Nindot lang kong bawgan kay inig ana. Gusto ko maganana lang tumoy ba. Dito yara kung birahon sa dako nga kasili. Amo mobile mabira. Pag muluwag mo ay napod. Maluya siya kung kuan kanang magtuya-tuya ra, maluya siya sige bunlot. Kay mo ba? Murag spring ba? Maluya yun siya kay inig-spring na mura at mura mataning nag-exercise. One time man niya garnat ma'am. Eh pag ana niya kuan ligo nang katong piso na dili mo baon pitaw, iya ginang blangkato na. Langkaton ay. Na tingon ana bisag sa paglangkat kay mabira lagi niya. Pero bawas man pud sira. Bisan pag baba na siya. Siguro tong tuboy atong piso ba. Di man na niya balihon malangkat na yang baba, importante makabuhi siya. Ano lang asili ay. Busgan tingin kayo. Kuma nang gagmay nga, grabe ka pusgang kayo. Tama ka nang taging salmonan.
Ato atong gipana dia ka hapon, ya atong pana manguntong ra. Ya ata di alas 4 kapin, ya nakuha na to alas 6. Hindi na ako tumuod lagi kayo. Nagsugod mo kuan dito, akong kiurasan, nagsugod mo kot-kot. 4 kapin ba? Alas 4:30. Nagkatawa pa yung kasi inyo kay pagsingit daw kasili, nagdumba mo pat tagulos. Parang upat. Ah, kisa ba kadahaw na ng kasili nga perting mabawa kayo. Di ba to na? Kaya ay nakaya to adlaw ka na kita na kasili. Ana mo ko dito ba nga? Babaw pagi kayo. Tagatuhod ra. O kana Yung kapaga lagi ah. Akong gitimanan. Naramong nakuha gahapon. O dili ba maklaro. Ay among nakuha gahapon no. Ikog sa among nakuha gahapon ba. Tagatuhod ra nga tubig. Ana ako lapak. Oh, Yan nadto ko sa loyo. Mga bato akong dako pa sa salmonan. kawan kayo. Akong gikot-kot. Nasuod pa bitaw niya akong kamot. Dito dahil pag-aaral na ako. Tapagad ako. Pati na ako. Sauman ako sa loyo. Tubang. Sos, magipagli. Ang panag, isanday rin ako sa bato. Ay Ispat di ra. gapon tumadot na sa mong panaulo. Ispat ra akong gida. Kumagay nakadulot to nga. Sos, pagliili na ako. Magyun, pagka-ispat ako. Dako, kay ngulo na ganahan mo itong singkit ko sa inyo. Alay mo, kasi nito ko kayo. Pero kanina ako sa siling lupat. pana nakuha ra gyud na igura gyud akong ikog ya. Sige na ba ito maigo na itong ikog? Ba imong kuan ba imong tudlo nga gihambat. Grabe, kusok yung duguan na gahapon. Ba, tanang ba? Itong samad, pakita. Naran, samad na pikas. Ang sama. Grabing duguan na gahapon. Ba? Abi nak naduslat ni Bimbo yung kamot ba? Oh, Sige magkulkul si Bimbo. Abi nak naduslat. Moy pagkuot na ako tirahan ni Kuya Blade sa akong kamot abo. Ana pa mura si Rosil. magkuan? Mura gabas? Gani. Ana pa si Rosil. Si Kuya. Una po na. Gusto po na nakitaan man ako na sabay malay nagkaunon ka pa ako. Bako ka balawang gitirahan na din. Kuha na dito na ako to sa mo. Nagkatubang man to dito sa di mo na pitang ulo dyan. Ikog ba pabor? Naikog itong ikog. Walang mulapos. Kuha na ako sa bot pagkaalaw. Una-una tos kasi libak kini naipayitan. Naipaon. Ag lubagon dahil niya pag nakuha niya imong kumagko. Bago niya. Lubag. One time na ako dira. Muna ni nakagod. Daghan siya karne kay gitunga nato. Ang katunga. Pila to ka bukan? 23. 23. Nagluto na tong napo, lubos sa takurot. Napa di ang 13. Kahiwa na napa ang yang ikog na. Dako na nga kasiloy. Dako na, ikog palang ganit, dako naman ganit. Gas. Grabe mga agis pa na oh. Nagtuwa mga agis pa na eh. Madigil makalapos. Ya wala na mo kita kasili na babaw ya. Ha? Ya. Kita kasili gabi dia. Uwang minum gana. Nabiboy no ni suwang na tapin may tanawang ko. Ang Alami pang salmon dito sa ubos loy. At gwapo na kay salmon dito si. Nanauto na sad. Naura na taano nang pang salmon. Hindi kay tinis. Primero gina kong salmon bitaw dito kasili dayon. Ano Jubert? Ay, tuwan. Muli naman taon niya hapon. Na lagi. Pag-ana ni kuya sa panapagana, dulog siya sa matawa punta na lang ko nga agi na ginamilit ang kuan ba. Panang tulong agtang. Ana si kuya nga nawa man. Ay sige pino dia apa kumpog gina ko nabulitan ako ang buta ko sanina. Umpod bitaw na basta kay buto-buto. Kaya ako sam na ko sa ilama buto-buto man dito sa akong uluhan. Dali kog tindog siya naman di ay. Hala, ay bukod-bukuro niya kasi tigat. Basta siya. Dako na ba? Paslak sa bato. Siya, mo magining kasili ako nagputi. Pasok kan sa bato, pasok niya. Gipana ni kuya, pagpana ni kuya kay giduot niya. Nakabuhi man, gilukat ng bato, gilukat kapinaw. Kapinaw kan lubog man. Yung tanawa ba sige nakakuwagan ba nga. Yung mga magining kasili ako nagputi yaw. Tanaw po ko sa kahoy mo na. Ano man ikahoy? Ingo ba siya? Kasili lagi na. Kasili lagi na yan. Ano sa pana? Akong gitablok ang kahoy na. Akong gana ba? Nagtiklok na ba? Nagtiklok niya. Umana man ang kasili. Umana. Kasili mo din ito. Pana. Nakuha nun. Be sure na ganyan. Iya pag hindi ko sulok sa pana. Basig makatira siya kahoy ba? Dili na bunot, may lubi dire. Dili na mo dili ka
Di sure tirahan ako to nya kahoy mukan kansa ko lang ka. Akan pirag kahoy.